Bueno mga higala, another day. Unya, nagbansiwag sa pamantalaan, Bari 4 Slums, Garcia's Trust Funds, Political Sabotage. Mao na itong gisgutan kagapon. O dugay pa ni Mahuman. Wa pa reaction ang Kapitulyo sa akong tanaw-tanaw sa newspaper. Wa pa reaction sa reaction. Magpaka-butang bungol lang ni sila, magpaka-mayang bungol ang Kapitulyo. Unsay attitude niini sa mga board members. Pasagdan lang nila nga mopirma ang napildi nga gobernador niining matawag ni mga midnight deals mga higala. A deal unto herself. Ngilngig sad. Unya, di ni ma-justify nga no tungod kay dugay gud siyang galingkod sa Kapitulyo. Nganong karon pa man niya gibuhat? Nga, pilan lang kaadlaw. Pitsak 16 man niya pirmahan ning mga kuan niya kining unsa to term gigamit ani niya kaning you know what I mean, di ba? Nga na siya ibilin ba nga, mga proyekto nga kinahanglan tumanon sa mosunod nga administrasyon. Gi-allocate na ang kwarta diha last minute. Out of the many years nga nagserbisyo sa Kapitulyo, wa gyud na niya buhata. Karon na pila na lang kadlaw. Katunga lapas katunga sa katapusang buwan sa iyang pagserbisyo isip gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Kay muhupas man ni sa katapusan sa Hunyo mga higala. Ya manood naman ang bagong napili. Usama siya sa mga Tam Jones. Taman Hunyo. Di na agad siya angay nga manghilabot lagi. Ang iyang focus should be to clean up physically the place nga na siya mag-opisina, pangwaon niya iya mga personal effects diha, isud og karton unya kuan kana na ang alsabalutan. So hinahinayon niya kuha ng iya mga butang kay I'm sure daghan gina dugay ko siya kapuyo diha go opisina diha sa Kapitolyo. So iyan ang hinahinayon hakot pauli sa ila. Mao na iyang focus dapat sa usa ka buwan nga mohawa na siya and maybe clean up some mess nga iyang gihimo ug madapa sa bagay magkasabot man ta nga wa dili siya ready kay wa man sa magtuong mapildi siya wa gyud not ambot sa kailadman ba kaniya na ay pagduda pero sa gipakita nila nga how do you say it, physical appearance ba, manifestation of what's inside their souls mga higala, wag sila magtuo mapildi. Kana kung can you afford nga mga saba ka mga tao during the campaign? Ano singgit ang mga tao sa Liniliya og Duterte? Wa ko kadungog, daog na mo, ana ba? So, kuang kayo, ana bang underdog kayo niya tan-aw ang mga tao superior siya. Wa siya magtuo mapildi oy. Ano nga wa po siya mag-andam. Pero kana mga project nga long term dapat humanana, kanang institutionalize kuno niya. Ang iyang institutionalizing, ang mag-implement siyang idea of institutionalizing si Pam Bari 4. Wa man ngampanya si Pam anang imong pangisgutan. Gwen, wa lahi ang iyang program of government, lahi ang iyang platform of government nga iyang baligya nga to sa katawhan atol sa kampanya. Wa man siya maghisgot anang imong gustong ipa-institutionalize. So meaning ang iyang saysay nga to sa katawhan mao na iyang tumanon. Priority na niya kay mao na iyang gisaan nga to sa katawhan aron siya suportahan. Kanang imo manana nganong wa nimo buhata na sa una imo nang sa si Pam mo himo ani ana pero in her own terms. Dili kay ipasa nimo nang wa nimo mahimo o ni siya pabuhaton nimo imong ipagasto ng kwarta alang ni ana imong proyekto samtang si Pam mo manager imo suguon. You're fired. You're fired, Gwen. Kibaw kag unsay meaning anang you're fired.
ayaw na panghilabot diha, oy, pabaga na lang yun. So, natural ang reaksyon ni Pambari 4. Di gyud malipay ani. So, natural lang, no? Iyang gitawag ni political sabotage, which is really an act of political sabotage, mga higala. Ang maong post ni Pambari 4 suma pa sa balita, may generate mga higala og 37,000 reactions and 2,700 shares. Keep track na. Nindot na ni, keep track ng newspaper. Ana ta makato na ning makaibaw gyud mo kung sa sentimento sa katawhan ug sundo ninyo nan sa Facebook. Despite everything, na ay mga fake news diya, pero are sa comments, you can be sure nga 90% of that is an opinion coming from the heart of katong misuwat. Maybe it is born out of ignorance, maybe it's kanabang uneducated, pero it comes from the heart, mga ikala. So that's a good feedback mechanism kanang Facebook. So 37,000 reactions and 2,700 shares also described the memorandum as a, quote, blatant disregard for the principles of good governance and democratic transition. Gipasanginlan ang outgoing governor of circumventing democratic norms to maintain influence beyond her term. Matod pa ni Pambari 4, governor-elect, kining memorandum 36/2025 was crafted to, quote, hinder the incoming administration's ability to serve effectively, unquote, and vowed that such political tactics would be countered to safeguard Cebu's democratic institutions. Si Bari 4 may pasalig sa publiko nga ang iyang administrasyon mo kuan ini mo murag hingut-an niya ba, kita mo nang manghingoto nga pangitaon tong mga lusa mo na thoroughly review the memorandum, stressing that any illegal or questionable provisions would be carefully evaluated and, if necessary, revoked. Ug doon na sa illegal action nga posibleng ilang buhaton to uphold the rule of law and to ensure transparency in the management of province's resources. Ang Cebu, mga higala, tops Central Visayas in property revenue for the fourth year. The province of Cebu has once again emerged as the top-performing province in Central Visayas in revenue generation from assessment operations, marking its fourth consecutive year at the top. Ngano ni? Tungod ba ni sa Kapitolyo? Na nga, ang gatong 93-1, giinitan gito. Kay property man to sa Kapitolyo. Iya man na sa probinsya nga, niya sa sud sa syudad. So iya yung giinitan nga, sa yun ka, namaabot na 75 mil ang metro kwadrado. So pag kabayad ng mga, mo bitong naan na sila kay mga pobre na, dato pa na, tuwa na sa Maria Luisa, to sa Beverly Hills. Nasa 93-1 gi. Apo-apo during the time of Tingting de la Serna as governor. Unya, na ay mga kabayad, na po nakabayad na, apan nila ang titulo. Kanuna yung gihamok na, ano man, tungod kay appreciate ang value sa real estate, sud sa syudad sa Sugbo, not because of anyone in the province. Ug naa man galing hatagan to credit na si Lito Osmeña, the architect of Cebu Boom. Pero succeeding, wala Way ka panghambog yun. Dako lagi og nadato lagi ang province, di pa unta na mao. Sus, di pa gid unta na mao. Og wa pa ibaligya ang share sa probinsya sa Cebu Property Ventures and Development Corporation, CPVDC, mga higala. Pertin ang musukol na ta sa Hong Kong, Singapore. Ang Cebu province, apil na ang component cities ug ang city mismo. Kanang political subdivision ba nga, province, o niya, di kabutar ang taga-syudad.
Di ba? Mao man ay kasamtangan na kahimtang karon. Pero there was one time nga ang syudad ug ang probinsya nagkayusa man. Nahimo mang usa. Si Tami Osmeña may mayor, Lito Osmeña gobernador. Unya ang ilang ang ma-projected nga image sa Cebu is the governor was on top. Secondary rin si Tami Osmeña nga mayor sa syudad. He controlled the flow because he is the top dog sa entire island. He is the governor. It happened, mga igala. Maunto ang Cebu boom. Ug na tuman pa tong plano ni kani Gobernador Lito Osmeña. Moto sinoy publing may gobernador. Ang marching order ato nga kanang nahimilin nga yuta prime sa probinsya kaniya sa syudad i-appeal na sa investment ngadto sa CPBDC. Isuod na dito. Unsa man ning property nga ipa-appeal na dito sa CPBDC katong Cebu Property Ventures and Development Corporation nga mo'y nakapabilyonaryo sa probinsya sa Sugbo. Pobre man ang Sugbo sa una. Ang dato ang syudad, ang lalawigan pobre. Way kwarta na bilyonaryo overnight ang province of Cebu tungod niya itong Cebu Property Ventures and Development Corporation. Namaligya sila bonds 2 billion 2.2 billion na na-generate dayon mga igala for capital. Kasusyon ato ang Ayala. Ayala provided the cash, Capitolio provided the real estate. Ug gisud pa ang remaining provincial lot ngadto sa CPBDC mo generate ato dugay na 22 billion. May gikan sa 12 ngadto sa 22 billion in matter of 1 year or 2. Unya matukod na tong superhighway. Matukod na ang superhighway gikan sa Santander paingon sa Daan Bantayan mga higala natunga gid sa magsubay sa bukid straight na padong north and south. Ug naay mga axial roads paingon sa mga lungsod. Mukanaog ang mga sakyanan Argao, Atos Picas, Pinamungahan, na ay mga arterial roads nga makanaog ang mga sakyanan ug nakay tuyo sa mga lungsod gikan sa superhighway. Unya na pa existing nga daan magamit gyapon. Kaning existing nga daan karon di man nagubon. So paspas kayo ang dagan sa sakyanan paingon sa airport ug sa pantalan. Ang mga negosyo, magbutang sa Daan Bantayan, magbutang sa Santander, doesn't matter. Kay dool ra gyapon sa airport, dool ra sa pantalan unya in the long haul ang gasto sa negosyante kung tuang iyang factory dito sa Santander minimal kay ang cost of living barato unya ang cost sa transportation paingon sa pantalan or gikan vice versa. Sea freight ba? Airport. Dali ra, ma-reduce into 1 hour. Ikan sa kinalayan. Diha magsugod ang pagkaadunahan nga matod pa sa kanay gobernador nga mag-istorya me. Kana kung nasa auto niya padong pauli kay kadlaw na gikan sa Malabuyok. Pauli na niya mag-istorya di mamatog. Alas 12 pasado na tulaw na. Inig paong lagi mga higala sa inig saw rather sa adlaw. Musaw pang adlaw. Siyempre ang mga sugang dagitabnon, mga sugang dagitabnon. Alang sa mga batanon unsa na electric good kanang street lights, suga sa mga buildings. Iyon na siya kay ngit-ngit naman. So, pasigaon ang mga suga, mga balay, pasigaon, kurente. Inigsawap sa adlaw, inigpasiga sa sugang nagitabnon mga higala, musiga sa dang isla sa Cebu, gikan sa Bantayan, ngadto sa Santander. Ug duha ka sa Leyte, posible pa kang makakita nga, tungod sa kadako, lapad kayo nga lugar nga puro naniga ba, mura bitaw mo reflect na padong langit, sa gabi kay mao ka nga naay hayag ay sa unahan.
Mo na makita during night time. Adto ka sa Bohol, makita nimo Cebu, hayag. Kay nalukop man og negosyo ang gikan sa puno gyud. Mugamit og kuryente panahon sa kagabion. That's the view. Unya kanang mga building tagas kayo. Nahitabo man aron sa Cebu mura na maghungkong ang Cebu. Pero antay labot, antay bahin. Ayala mo i-control. Sa una, tagiyam taana. Post to be. Ang taga-probinsya. Biligya man, nagitukod sa CICC mga higala. Wala hinungdan. Wala. Nothing. Napay siguro yung matilo ka na doon ka na mga stainless, no? Kana may stainless na mga, sa railings nila. May mo nahipuson siguro, pero gi-embargated naman sa gimbargo man sa kagamanan sa Mandawi. Ang butong sa attitude sa bagong administrasyon ron nga. Panahon ni Jonas, okay raman to niya. Sila mo take over. Ilang gubon ang CICC. Perting yung paghambog nga kung ano, resilient kuno ang mga Cebuano pero kaloy sa Dios naman ti gisuwa dito gihimong mura ba kana bang marker ba? Gibasa inigsud nimo sa Kapitolyo na ato makita rather sa CICC makita to nimo. Ay nagaturon. Sagdi na lang itong mga gripo kay katong gripong gipanggamit to mga baratuhon dito mo tong magbusagak ang tubig di mapawong kay guba naguba na ang gripo pag na matiwas gyud sa hingpit ang building. Unang sud nako dito sa CICC katong naay product exposition mga higala. Ga-display ang mga samto sila mga produkto sa negosyo. Nilang gi-display lang produkto dito. Ya, siyempre tulok adlaw siguro to. Nanaw sa kung sa ilang imong mapalit dito. Pero ang tuyo na mo pag-adto dili tong naay display kun dili tan-aw na mo ang CICC. Opportunity mo tan-aw na ta sa CICC. Pag-adto dito mga higala buhi pa man to si Manning Guanzon niya barkada ko man to. Saan ni bay? Pati ay mong building oy. Katawa lang. Katawa lang taon to sa ni Manning Guanzon, architect Manning Guanzon. Lingo-lingo nga meaningful kayo lingo-lingo ba. Pitig yung batia. Unya nag-concert ang Gary Lewis and the Playboys. Kuyog mi si Dr. Eddie Lim tan-aw mi sa concert sa Gary Lewis and the Playboys. Ang mga lingkuranan nung higala ka na bitaw plastic nga ug magpabugat ka mapilo ng tiil. Plastic gud kana bratuhon. Unay available dito. Ug naay mga conferences. It was so unprofessional gyud mga higala nga. Unya gigamit gyud to panahon sa kuan, gipugos og paggamit panahon sa ASEAN Summit. ASEAN Summit, national affair to siya. Ang host sa ASEAN ang Pilipinas pero dinhi sa Cebu held. Runong man si kuan Gloria Arroyo kay ug meeting ang mga ASEAN leaders dito sa Manila, mag-rally pa lang ang kanang mga maugihapong grupo hagon, Akbayan, Gabriela. Mag-rally na dito di magpakauaw. So dire sa Cebu may venue sa ASEAN Summit. No tong gitauran og suga ang mga daplin sa daan. Numdum atong street lamps sa mga higala nga ang kantidad sa usa ka 93,000 unya kuan ra dito 11,000 ra dito ang tinuod nga kantidad. Ang agianan gyud sa mga delegates sa ASEAN Summit mao gisugan. Iabot gud sa Portofino ang suga. Portofino dito sa Mactan. Ngano iabot man dito. Mao to siya. Gipagamit gyud ang CICC adto. Ang venue sa mga kuan kinini ang mga conferences dito sa Shangri-La Mactan mga higala. Uni ang media, international media, apel ng local media. Dili pa doon nga tuwa dito sa Shangri-La ang mga news sources, prime ministers, president, dagogranggo ba sa mga nasod nga miyembro sa ASEAN. Ari good paatangon ang mga media diri sa CICC. Ini conference dito katong mga
tigpamaba sa mga nasod nga nangapil. Mohapit sa ICICC, unya tuwa pong media ato mangutana kung say nahitabo dito sa conference sa Shangri-La Mactan. Imagine na purisyo kayo. Paggamit gyud. Kinahanglan magamit gyud. It was to justify the waste. Pagkahuman sa ASEAN, napa? Ug nahanaw daw aso na dayon. Mura to mga higala. Mao to sige debate. Mahuman ba ang CICC nga ready for the ASEAN Summit? Si Manning Guanzon into sige pamalibad ato assure sa publiko nga mahuman lagi ni ang mga engineers mutanaw di na mahuman posible kay mahuman na. Ang mga mantigo gyud mga contractors, mga Dakay Construction, WTG, ang comment na mo duha mi golf mayon nga di na mahuman una na human man kay resilient mga Cebuano sa Maria Josep wag ginungdan niya mo na ipanghambog niya karon hinuon nga pilan lang kadlaw maghimo siya og memorandum ipa-institutionalize niya mga higala ang unsay nahununaan niya karon ang kwarta gihigot niya dito unsa man ang klasihas pagkatao borderline gana siya nga evil yawan ono gunahuna ba diabolical sobra di ma-spelling na mga higala ambot ninyo kung sa inyong gunahuna niya na alang kanako sa una di man ko mo saway aning Gwen di kayo ko mo hilabot sa local gani. Naman mi amiga lagi mi. Kaila niya. There were times nga tinagdanay gud. Pero kani public concern man ni mga higala. Unya naamang ko sa radyo. Ang agdi lang nako ni labtan. Labi na atong eleksyon nga biya tong eleksyon na sila kuno gidaog-daog sahay man dapitan mo gidaog-daog nga kamo may arugante kayo pay bayron nga naunsa na naman murag ilisuan sa pangisip murag iro dagang kay kadina niya baduy gyud ito si klase na dagang kay si Quintas sing-sing na puno sa mga drummer ka sa The Beatles napuno imong tudlog sing-sing mugbo ra yung tudlo murag bayangay ba na may mga tao nga tagasug tudlo ngayon kay mo sing-sing mugbo kay kag tudlo murag kag unano niya napunog sing-sing imong tudlo paita kagapon ang akong programa naa sa Facebook gi-upload kani adto na sa padung sa Facebook akong gibasa ang comments dong mao gihapon dong gilatan gihapon si Gwen sa bagay, mura man kita og sa korte pa moingon nga objection your honor, the question is leading, mura gilid na ko ang mga tao to make those comments. Pero negative gyud. Why nakauyon gyud ni Gwen sa social media ha? Wa gyud mga higala. Unya kani unsaon man niya pagluwas siyang kaugalingon ani. Mao to nga duna sila'y gipropose nga budget mga higala, supplemental budget to the tune of over 1 billion, 1.2 billion siguro to. Wa man dayon mga higala niya ang mga board member gipalamian mga board members ba tag 300,000 ang ilang gasoline allowance mga higala for the remaining 6 months sa tuig. Supplemental budget man to for the year 2025. Doon na ang mga board members og 300,000. Marunong kayo. Ang mga board member nga gapingit sige reklamo na ilang gasoline allowance. Sa dinli, hataga sila 300,000 sa supplemental budget. Aron mubutar sila dong. Puno nila ang tangke na suyupon, ibalhin sa ilang ubang sakyanan sa pribadong sakyanan dili na service sa gobyerno. Operasyon suyop na dayon na. Kay saan paghurot mo 300,000 unong kabuan? Suri-suri ka sa dili ni mo distrito. But anyway, gipalamian aron mo approve. Unya si Burgonya, Jimbo, board member,
Reklamo, gilatan. Gilatan pero ang mga board members wa sila mo suporta. Ug mao jud kuno ilang bruganan di sila mo suporta adto pero di unta sila himuon nga kontrabida ni Jimbo kuan kinini ang Burgonya. Mo nilang gilatan. Gikunis-kunis. Silang tanan yun. Burgonya may expose niya, di siya mo pirma. Kaya gisabutay ang musunod nga administrasyon, di niya kaya sa iyang konsensya. Kanya announce niya sa media, mao to nasuko ang uba mga board members. Kay nganong no-unam kay di man gyapon mubutar ana pero putana tinuod ba? Ug wa pa to mabunggo di ka to sila mubutar. Di ngo pag daot nila ba pero for the longest time tuta magyud sila ni Gwen sa Kapitolyo. Nabagoy conflict sa Kapitolyo nga mugawa sa media kana bang parakinta sa City Hall. Mo ni statement ni Kuan kana na ang Raymond Garcia niya mo al kontra si Nestor Archibal. Dili sa Kuan ba kana bang check and balance sa City Hall. Kapitolyo do na ba check and balance nito? Approve the thinking lang ang mga board members ba hadlock. Karon din agi na sila siguro sila mahadlok kay pildi naman. Mubalik na siya after 3 years kana kon makadaog makabalik pero di na nakadaog. Gawas mudagan na siya congressman adto sa 3rd district. Makadaog siya dito siguro. Pero dili na siya makabalik pagka gobernador mga higala. Kay ngano mudagan ka gobernador. Ang sunod election presidential unya ang kwarta sa mga mutabang, quote-unquote, mutabang sa mga politiko ron makadaog sa eleksyon, adto na mo paingon sa dumadaog nga kandidato. Dili na moingon ang mga mutabang nga, aari ko dire kay loyal ko nga sa partido. Dili. Ang ilang basihan na kinsay nag-una sa survey. Sa ato pa, ug mao gyapon klima sa politika paingon sa 2028 ang mudaog si Sara Duterte. Mao na naningkamot na sila dilema, mura na sila kuan aburido kay nga di gyud kadaog si Sara Duterte. Mawa gyud matangtang kay ug makadagan ganin si Sara Duterte sa 2028 mao nay mosunod nga presidente. So himuon nila ang tanang pamaagi aron dili na makalangsad si Sara Duterte. Unsa may attitude sa mga oligarchs magtan-aw sa sitwasyon? Adto sila mopusta ni Sara Duterte. Ang hinabang sa politika adto mo paingon ni Sara Duterte mga higala. Nasasayop man sila atong panahon Duterte, wa man sila mosuporta ni Duterte. Pagkadaog ni Duterte, dito pa sila magduol-duol. Gitinuod silang Duterte oy. Si Sara, ilan nang gipandidan og pareha ba ni sa iyang papa. Pero na may mga alalay nga madahan ato ni. My point is in 2028 mga higala, presidential election, daghan kayo ang kwarta nga mubuhagay niya na. Mabitaw inflation ni kumang election. Kay daghan kayong kwarta ga circulate. Adto na mo paingon ni sa kampo ni Duterte. Sa kampo ni Duterte, kinsay mudagan, si Sara ba or somebody else, Bungo ba, basta kay ang donasyon ang dako nga bahin sa donasyon adto na mo paingon kay mo may posibleng mudaog. Anya si September 4 kay naam na kaalyado. Tuwa man na sa grupo ni Duterte. So ug di sila kaduol dito sa babaw ari sa ubos. Cebu ta dako magkuan adtong September 4. Kauban na sila sa kini ako mga higala ko ala ni imagination lang ni ba pero mao na sagad nga may tabo. Whether it's an honest political contribution or sinister na hidden agenda, most of the time adto gyud na mo paingon sa incumbent mga. So asa magkwarta si Gwen? Ikagasto aron siya makadaog balik pagka gobernador. Probinsya pinalitay ra ba na karong panahon na disgrasya gyud kayo nga nakadaog si Pam kay hinog ba ang panahon ba? Kay og pasagdan nimo ng
normal lang way kontrabida. Mapalit ang mga tao. May gani kay nahimong kontrabida si Gwen mismo. Kasilagan ba? Ug nay kasilag ang mga tao di na mapalit nimo. Ug normal pa kana bang wa pa ko ka-decide boss, asa ko mo butar. Parehar man na sila na way kasilo ba? Kanang nanay kasilo dong di na madag kwarta. Ug duwaton imong kwarta na padung gyud na sa masyakoy na. Tunlon ang paon, iluwa ang taga. Padung na masikwati imong kwarta diya. So, mo na yung nahitabo ni Gwen, mo na yung nahitabo ni Gulyas, kato, GBR ang kontra. Kasilag man to. Di man to tungod sa kwarta nga nakadaog si GBR. Tungod ka nasilag ang mga taga-Talisay ni Idigol. Itong ibalhin ng merkado to sa Haklupan. So, kasuko ba? Hindi madag kwarta. Pero normally, kwartahan na gina sila. Alam na mga may pinalitay na siya sa mga kwarta. O napildi na ka. Mabito ng uba mga marunong yun. Di na may itari. Ano man, samda na. Nasamda. Di na may itari. Tilaw nagpildi ba? So, di siya kaduol sa gawas o isalikway yun ni Bongbong Marcos si Martin Romualdez. Di siya kaduol. Ug magpabili ng close relationship ni Bongbong Marcos ug ni Martin Romualdez ug ni Lisa Araneta Marcos. Di siya kaduol. Di siya kasuod dito. Kaya naman si Romualdez, yan naman gikontra. Resign good si Duke Frasco. Utro sa na-isyuha nga di mas willing na kay mipirma sa impeachment. Unya, wa siya mo pirma sa retention sa speakership ni Martin Romualdez. It's not about principle, it is political survival, mga higala. Unya, di sa kaduol dito. Posible mo balik na dito ni Duterte. Magpadaan na sa nag-cake dito. Magkasagasa na sa dito. Posible mo balik na dito. Kapal moks man. Mura lagwa, hilamos lang kuan. Magbiso-biso na sana dito. Big smile. Magkuha na siya ka ng maghimo nag-cake, hatod dito. That's another scenario. Or, di suportam siya ni Kiko o ni Bamakino. So, mupinklawan siya. Either way, losing proposition. Kay ug-ari siya sa Duterte camp, kanang mga gasuporta ni Pambari 4 malipay na. Si Mike Rama bitaw man gyud ka gikuyugan gina ni kuan kanang Sara Duterte og handshaking si Mike. Pero wa siya kasud gyud sa kanang diehard nga mga kanang nganlag DDS. Duterte gyud diehards. Kay baw ko na. Bigawas gani hinghungaw na sa balita nga wa sila malipay nga si Mike pusing-pusing ito. Kato magrally na bitog maisog rally. O nganong naam na siya nga umanay labot sa pag-organize ba. Way labot. Una ang siyempre nigabot dito tagdon jud kay former mayor god. So naabay share sa limelight ba. Di pa ato mga habal-habal driver nga o mga finance nila, mga DDS, nga dili gani tawgon sa stage. Si Mike Rama, naaman. Mayor man. It's a big-time political leader, so hatagan o recognition. Nasuya to mga volunteer yun. So, ano apil man na siya rin, hindi man na apil mo. Mo nilabot, wag na mo tambong og meeting, ana ba niya mag-staring na ron, ana reklamo gyud sila. Lahat to nga pagsulti, bisan pa og si Mike dito na mo attach ni Duterte. Dini sa Cebu wa sa kaik, wa mo suporta ang mga DDS niya. Mao na nga sa eleksyon, ikatulo ra siya. Tami Osmeña, kontra man ng Duterte si Tami. Pero wa siya maghisgot sa nasyonal. Kasilagan ka na mga diehard ni Duterte. In fact, ang traction sa kampanya ni Pam, katog yung gidana sa Hague si Duterte. Gago yun yung administrasyon na. Pinsay tigtambag gani. Dito, fatal ka ito eh. Pag gawas ko sa balita, video, bisag asa ka, kaong ko sa karinderya, mo hisgutan.
Palit ko og kuan ay murag convenience store dong nga. Mupalit ko dito sa Dinas ana, di ba kuan. Dili 7-Eleven. Ang tindira, Duterte gyapon ning paminaw dito sa iyang cellphone. Pagdakop ni Duterte padung sa Hague. Dito na mo banhaw tong mga DDS gyud katong wa mga apel sa maisog wa lang or katong organize man tong maisog na may galid-lid adto. Si kuan man to kanang John Di Basco na degree of organization ato, organized to siya nga kuan. Sa diyang gidakop na dili na organized dong volunteer yun. Namalik ito mga voluntaryo sa kampanya ni Duterte. Nga out of their own resources and time apil sa rally. Dito si Pam Baricquatro mo take off dito. Unya si Marcos, kontra magkaya ng mga tawa na, Bongbong Marcos, dito masigwayan ni Bongbong Marcos. Di kasilagan. Sugod na ang kalagot ba, balingbing kay ka, may kay kamtagan Duterte sa una karon na napo ka diya niya. Si Sara imong ipa-impeach sa imong in-law ana. Nag-anam og develop ang hatred. Og mao ginakaingong napildi si Gwen. Katong fatal kayong mistake katong naa sila'y ICC sa inyong kagaral asus kapiha ato dong reviewhar ko ng mao gito'y nahilis yun og doon na may sentimento ang mga tao pabor ni Gwen kanang from the goodness of their hearts pa mo butar sila ni Gwen nalanay atong higayon na katulad sa una eleksyon si Tami Osmeña Pinklawan man na sa una katong pag-eleksyon last time eleksyon ang ilang leader dito sa Busay kanang diehard yun nga Osmeña kuan ka ito kanang muagi kini si Sirlito dito mo timbaya gyud ba malipay bitaw Osmeñista ba pero ang mga driver nila dong atong silang Duterte Labilia nganong atong mong Labilia mo may ingon ni Duterte. Was lang mga driver nga suguon na silang amo kay ang tagias jeep Osmeñista man na tami ta ha. Labilia sila. Kay ingon si Duterte. Dili kana bang minaw lang ko sa istorya sa karinderya batos bukid. Ayun ang kanya na. Mo man to fatal mistake yun. Sakto na unta tong iyang explanation nga. Wa man na mulang sad si Duterte nagpabilin man ang akong pagtahon ni Duterte. Wa man na sila mag-contract election si Bongbong Marcos o si Duterte. Gi-explicar na niya. Maunta to iyang gi-develop. Nga way labot kani ato kuan niya na. Maunta to. Sip-sip man. Aron mo pakita gid siya og kuan nga kinsa guna Duterte. Kami nakapadaog ana diri. Pag-eleksyon BBM Sara, kami nakapadaog ni BBM Sara din Nanghambog na ba? Yan ang project dito. Kinadaganag majority diri sa Cebu. Tungod nila. Unya dito siya ni BBM. sa mga pro-Duterte, hilasan ninyo. Pag-ingon ni Byron nga, pakiton mo kanang mga uplok nga DDS. Maghilak nagmunggos o kanang popcorn, magluha ng popcorn sila. Pakitoon nila kana mga ragtag nga DDS. Unsa ka kusog ang solid Gwen supporters SGS kontra sa DDS. Solid Gwen supporters. Ilubong. Kay sila lagi nakapadaog ni Duterte. When in fact, that is not true. Sila may bali dito man ang binay si Gwen. Binay na dagang na mali ato ligon gyud. I mean, that's just a fact. Whether you like him or not, he's just so popular. The envy of politicians all over the world. So yun ang exit rating, approval rating 87. Mugawas na sa pwesto 87 ang approval rating. Yung ngiga. Nakita gina pag dakop nila gida sa Hague. Sino nga? Tibok kalibutan nga na ay mga Pinoy garali, New Zealand, Australia, US, all over.
all over mga higala. I-explode ba? Because of Duterte. Unay mo ng kontrahon? Anak, mo to'y nakaingon yun. Mo yung nakaingon mga higala. Pag ingon yun nga, ICC sa inyong kagaral, awan na. O na, ipanghambog na bungbong. Kadungog ka gani, dagang lugar nga, ang announcer makaluluoy, kita ka ng rally do nga, gadag megaphone bitaw nga, ang atong isugilong karon din, BBM. Dagang yung tao dito sa atbang, Duterte. Wag ko kadungog. Nini, pag-announce niya sa Minglinia nga, Minglinia is the sugat capital of the Philippines. Tingog na yun ang mga tao, Duterte, Duterte. Siya rin di ka kasabot. Sayang ka, bright sa politika, tungod sa garbo mo to. Mo yung nakaingon nga na diskuido siya. Gatuon na siya nga, ma-overwhelm niya na ba? Sorry, hindi siya kaduol ron. So, asam siya mo duol aron inig kandidatura niya sa 2028. Marunong na ginay paagi pero dili gid siya ligon. Makadagan gyapon siya just because she would be a former governor, then no pushover gyapon siya. Pero as to winning the election, magagad yun na sa performance ni Pam Baricotro. In the next 364 days, expect manghigala nga kana si Pam ang panaway anak left and right tanang buhat ana ni Pam Baricotro sa wayon yun sa kampo ni Gwen. Tanang buslot ana kitaan gina nila. May noon aron mo perform og mayo si Pam Baricotro, and at the end of the day ang mga tao mo ay maka-benefit sa tinuod gyud nga public service. Uban ni Dodo